Duha ang patay diha mibangga sa luyong bahin sa usa ka tanker ang usa ka motorsiklo sa barangay Bangka, Lapu-Lapu City. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, parihong nagsubay sa samang lane sa may General Aviation Road hangar ang tanker ug ang motorsiklo. Naguna ang tanker ug nagsunod ang motor nga nagsakay ang duha ka malaki ug mopadong unta sa buwangan sa barangay Suba-Basbas. Apan pag-abot sa eskina sa Bangkal, miliko pawala ang tanker samtang ang motorsiklo nga nagsunod sa luyo ug kusog nga nagpadagan nadasmag sa luyong pahin sa tanker. Parehong gideklarar nga dead on arrival ang duha ka malalaking luwan sa motorsiklo nga nag-edad og 37 ug 42 anyos. Samtang ang nagmaniho sa tanker gitanggong pa karon sa custodial facility sa Lapu-Lapu City Police ug ipaabot pa ang mga kabanay sa mga biktima kon mosangat ba og kaso. Nagnegatibo hinuon sa liquor test ang driver sa tanker apan wa na maliquor test ang duha kay nangamatay naman. Gihold gyapon nato considering driver sa tanker kay tanan na to nabay siya liability do sa igo sa luyo siya naigo ang mga kaning mga nangamatay tanan na to gyapon ang mga tagtungod ug mukiha ba kay makita nato nagyapon negligence on the part sa driver sa tanker considering niliko man siya may ni-execute man siya then nganong wala sa niya gitan-aw gi-clear o wala bay nagsunod niya.